understanding SOGI deeply, not just for us LGBT, but also with our allies, because this is where the gap draw the line, because nagtuo sila manggod nga ang SOGI same-sex marriage or kuan. So mo na siya ang kanang kuan nga, like atong isang gabi ay nga napagay ni kuan nga, ha, dalawa lang yung gender ha. Kung bakit kuan man ni nana? So hindi dili siya dapat nga mura day ikuan ninyo, but you have to learn, because every one of us, we have our own SOGI SC. Natay own natong gender identity, we have our own gender expression. Like nay usa ka babay nya ang iyahang panamit kay kanang t-shirt ug jogging pants nya musulti daydayon ta nga tomboy siya or lesbian siya, di ba, because that's her gender expression. Yun na lang siya manamit, but wala ta kay bawon sa iyahang gender identity. Yes, so yun na, that's one thing na simple lang na I want people also to learn na gender identity of a person, dili kita mo kuan ana mo assume, dili kita mo dictate, but let them or ako sa pagpailan ako sa society, mao ko ingon ana.